Paghumag healing, paghumag paminaw og pulong sa Ginoo, paghuman og simba sa Domingo, paghuman og Bible study, paghuman og fasting, paghuman og prayer, ayaw hatagi og higayon ang yawa sa imong kinabuhi. So pasabot, bisan na pwedeng naka sa simbahan, pwedeng nayawaan di ka. Imo man gitagag higayon ang yawa sa imong kinabuhi. Di pasabot di ba sa Biblia, di pasabot misimba kada Domingo, dili na masulag demonyo. Masudlan kag demonyo kung imong gihatagan og higayon ang demonyo nga mosulod sa imo. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Now, look at this. Ang yawa dili siya mosulod sa imong kinabuhi kung walay invitation letter nga gikan sa imo. Hallelujah! So tiyan ka sinuod, kung garbuso ka nga tao, gitagaan nimo invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung masuk-anon ka nga tao, gitagaan nimo invitation letter ang demonyo nga mosulod sa imong kinabuhi. Kung sige kag hunahunag negatibo, gihatagan nimo invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung magsigi kag kabalaka, kahadlok, gihatagan nimo og higayon or oportunidad or invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung magsigag away or makik-away ka sa imong silingan, sige tagaan nimo og invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung dili ka kabalo mo pasaylo sa mga tao nga nagpasakit nimo, gitagaan nimo higayon or invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung grabe kayo ka mamalikas, kung grabe kayo ka mangluod, dali ra ka malain, gitagaan nimo og invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Kung naa kay dili ganahan nga tao, gitagaan nimo og higayon ang yawa nga mosulod sa imong kinabuhi. Sayon ra kayong sutaon ang buhat sa demonyo. Kabalo ka unsay ti mailhan? Mailhan nimo ang buhat sa demonyo is contradict sa gusto sa Ginoo. Are you with me? Amen! Ang buhat sa demonyo is sukwahi sa gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo maghilig maayk ta. Ang gusto sa demonyo pagdumot sa imong sigatao. Hallelujah! Amen! Ang gusto sa Ginoo nga maglipay ta. Ang gusto sa demonyo pagmugot kanunay. Ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang mainubsanon. Ang gusto sa demonyo mahimo kang garbuso. Ang gusto sa Ginoo mahimo tang peacemaker. Pero ang gusto sa demonyo, ikaw mismo ang dahilan sa panag-away. Sayon ra kay sutaon kung unsay buhat sa demonyo. Busa kung kabalo na gani kas buhat sa demonyo, ayaw na tagaig invitation letter para di na kasig inom maintenance. Pero wala balatian mo sulod sa imong lawas. Amen! Kay ang yawa tinubdan sa balatian, pero gipasulod nimo pinaagi sa imong invitation letter. Usa ayaw hatagig higayon ang yawa sa imong kinabuhi. Pinaagi sa imong pagsingka-singka, katugod na suko ka, that's the time nga gitagaan nimo invitation letter ang demonyo sa imong kinabuhi. Because one of the fruits of the Holy Ghost is gentleness. Amen!